Humanang duha ka bulan nga preventive suspension kang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Gipahamtangan na sab kini og laing 30-day preventive suspension. Ano ang report ni Argel Relator? Makabalik na unta sa iyang katungdanan isip gobernador sa Davao del Norte ni adtong Lunes si Governor Edwin Hubahib human ang duha ka bulan nga preventive suspension. Apan Biyernes pa lang, dunay ipakanaog nga kamanduan ang Office of the President nga pahamtangan siya og laing 30-day preventive suspension. Ang rason, tungod matud pa sa pagsuporta ni ini sa rally batok sa Northern Davao Electric Cooperative kun Nordeco. Sa gipagula nga video message ni Governor Hubahib sa iyang social media account, gibutyag niya nga dunay gihimo nga negosasyon tali sa Nordeco aron masulbad ang maong problema. Apan wala na resolba, busa gipasaka kini sa national level. Bisan pa man sa atong kaayo nga katuyuan ang inyong ubos nga alagad, gipahamtangan sa dili makatarunganong 30 days preventive suspension tungod sa akong pagsuporta sa mga mulo sa katawan o sa mga negosyante. Dawaton matud pa niya kining dakong hagit. Ako kining gibarugan o gipaglaban kay nakita nako nga nag-antos mo, nag-antos tang tanan tungod sa perwisyo nga dala sa serbisyo sa Nordeco. If this is the price that I have to pay in the name of public service, so be it. Ginalantaw niya nga ang mga panghitabo kay plano matud pa sa mga tao nga adunay politikal o personal nga interes. Dugang ni Hubahib, dili pa masigurado kung matapos na kini human ang 30 ka adlaw nga preventive suspension. Magpabiling acting governor si Di Carlo Oyuuy. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.